hambugiro. Wala, ipaak na. Gugo na. So guys, okay, nasa ta sa tong channel kaysa ang Suyaon Ka TV. So welcome sa tanan di ay. Hopefully naka-subscribe na mo, then watch mutanaw sad mo sa tuang mga reviews ng mga kanta. So karon ang atong reviewon guys, ang kanta sa One Paasa nga Zumuning Iro. So kini siya guys, banda ni siya, dili na ni siya rap. So nakuryoso lang ko kanang review anin niya kay na-scam ang ko ani ang pinako. Wa gabae. Murag Japan ba, murag ganang theme song sa anime guys ba. So fully maganahan mo sa tong review, then sige sugdan na nato guys. Bantay ka guys, murag hapon eh. Kita ka pag sugod ba lang. Grabe murag hapon, balikon to guys guys. Awa. Ginawa. Di bagi ng tikang uganda sa mungeru. Budano tana biari hage kana wala na ite. Kini siya guys, parte din siyang iro guys nga wala higte ba niya. Man siguro mga silingan niya daghang reklamo, mao siguro ni pasabot niya. So far mao pa natong na kuan sa yung lyrics. So sige padayon ta guys. Guys, kini siya guys, official lyrics ni siya sa One Paasa nga Zumuning Iro guys. Ang ilahang chorus so far sa akong napasahan og sakto ko, dili ni siya gukura. Kuan ni siya go na. Dili gukura. Sige, padayon ta guys. Napasad. Ang iro mamaghot gyud na siya mamaak. Kita kay mog iro nga manukmag. Di na iro. Dragon siguro na. Bisa ko sa kamangkagay, kay bago ni alarira, hambugiro sa momeru. Bantay ko guys, nindot niyang iro kay ang paakon katurang hambugiro. Mas may nida nindot ni siya kanang managhan paliwatan ba. Kay para limang hambugiro ri paakon. Wa gabae. Katong mga way tug pahay makasugat mo ning iro mutabis ganinyo mauna ning iro agi pasabot ni One Paasa ha. Tabis niyang ang mata kung makakita tao nga way tug pahay. Tandaan mo to niyo na hari mo kung di ka muli kay dagang ka na mga siliyang mo ring lamong ano lagi kami di kumau mo ekot seru Reklamo yung silingan guys nga ano kunong sila di ka mo muhigot siyang iro. So katong na iro diha na siya og na pwede higtan og dili ninyo pwede maluoy mo higtan butang ilag balay-balay para dili makapaak. Makinomdom ka ni guys silingan na mo sa una bitaw nga kanang inig bayin la dako man nya daghan sila giro nya usay abli ang gate nya agianan man siya. So inigagi na mo guys, wala pa may tungod silang gate, wala mo action na migdagan kay para tungod na mo silang gate dili ka bantay ang iro makalahos mi. So medyo okay sad kay sa murag maigo sa tagamay.
babae. Wala, ipaak na. Higti, lagi na, higti. Paitira mo dagitik sa gitar guys, kabantay ko guys. Grabe silang lead guitarist. Mao na siya sa banda guys, makakuha kag drummer, makakuha kag rhythm nga kanang mo gitar, kakuha kag bass, medyo kaya-kaya ra na dili kini siya lisod, pero ari na kay ka sa lead guitarist sa banda guys, lisod gina siya pangitaon kay kinahanglan ginagkanang exceptional talent ba? Talent din ba kamao mo gitik og gitara guys, kay para nagpahuway sa bokalista sa iyang kanta, ang lead guitarist na po'y mupuli yan na pong pagkantaho ng iyahang kuan, mga string ba. So lisod na siya guys sa banda, mao na pinaka lisod pangitaon guys, gawa sa bokalista o kanang composer, kinigid ang kanang lead guitarist nilang gitawa guys. Bantay na to guys. Murag ilang tirada sa ilahang tukar ba, murag kanang heavy metal nga may pagka-punk ba. Murag gid pang anime guys, kanang tanaw tag anime nga kuan kanang ilang mga theme song ba. So same rin siya, heavy metal nga may pagka-punk ba. Mo ni naka-scam na ko guys, bullshit kay tingog sa murag hapon. Bantay mo na guys sa banda guys kanang yung kalit lag post bundak o mo na siya gitawag sa kanang og sa klase pa na siya sa music guys, mo na siya murag punk guys ba, ana mo na siya ipang Mukha ka mongoloid sa banga. Siya gigamit nila para mo kan guro sa kanang mga anime nga mga kuan ba, music ba. Mo na siya guys mao na siya ang kanta sa One Paasa nga banda kanang Sumuning Iro. So dugay na siya nga kanta guys, professional ni sila nga kanang kuan nga banda kay nakatukar naman sila sa 107.5 sa Wish Bus ba. Kini daghan kini sila kanta, ato po nang review na kay mga nindot po nang yung mga kanta. So far sa ato ang pag-review sa kanta sa One Paasa nga Sumuning Iro, wala gitay masulti kay professional man gini sila. So nga ato lang diri nganong gi-review tani guys, so nganong ni title nilag Sumuning Iro kay pagtuon mo ko nato ng Sumuning Iro kanang gisumunan ba kay nay nakapaak ba ron nga gisumunan sa barangay, so mo na so dili day. So ang ilaha day gipasabot sa para mo kuan lang sa manang pronounce nga hapon ba sa imong iro din sa imong iro mao na siya pasabot. So props sa One Paasa, na-idol mi na to sila kay mga professional mong gini sila nga banda. Mo nang nindot yun. Jolly, maka-hype, ilang tukar ba. So mag sound trip ka, pwede nimo siya i-sound trip. Kusga nimong kuan kana lansang kanang di oras ting kato kay patay mabatuan kag silingan. So far mao ni atong review banda na sad. Hopefully maganahan mo sa atong video, nya ganahan mo i-click lang ng subscribe button diha nya ikahuman kanang bell diha, i-click lang ninyo karon update mo sa uban natong video ba nga atong i-upload. So daghang salamat. So welcome guys sa tuang Suyaon Ka TV. Then daghang salamat guys.